malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao. Nila sabing CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Sa amihanang Subo, nagbundak na sabang uwan. Ikatulo na ng adlaw nga sige bundak ang uwan pero masayo. Ang 2 days ago, ang bundak sa uwan nagsugod pasado alas 3 sa hapon. Gahapon, sa ikaduhang adlaw sa pagbundak sa uwan, nagsugod to sib mga oras sa mga alauna. Mga alauna pa sa hapon. Karon sa ikatutong adlaw, wa pay alas 12 sa udto. Nung pasado alas 12 sa udto, nagsugod na og bundak ang uwan perting grabihas dugdug og kilat diri sa among Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Nagkaroon nito ang nang uwan, pero wa pa makapakita og balik ang adlaw. Nya kaming CB nag-atubang mi sa Mactan, sa isla sa Mactan, sa syudad sa Lapu-Lapu, perti pangiuba hangtod ning higayuna. So maka-imagine ko murag dako kayo kay gayunan sa pag-uwan sa isla sa Mactan. Katong uwan kaganina murag diri sa Konsolasyon, sa Mandawi o sa amihanang Subo. Si Iris doon na may meeting sa Cebu Women's Club diha sa Dan P. Rodriguez sa may Fuente Osmeña sa Cebu City. Hangtod pagbiya nila dayong alas 2 ganinang hapon, wa pay uwan sa Cebu City. At least dito sa Midtown area sa Cebu City. Diri kaming CB naniudto mi nga nagkuan na naglugtong na no. Niob na ba ang palibot niya, hapit na gyud ang bundak sa uwan. Kini si CB gud mahadlok man ni og dugdug o kilat mo nang wa na gyud siya mobuwag. Unya mura og naapektuhan niyang appetite tungod sa iyang kahadlok. Wa siya mukaon kay siya paniudto. Pero pagtuang sa uwan na habhab oy. Ang tanang nahibiling paniudto ni CB iyang gihabhab. Pasayloan na taas-taas ang atong intro karong hapon. Ang atong sugilanon karong hapuna naguluhan og sikihor. Pila ka tuig ang nilabay, wa pa si CB mahimugso, wa pa siya mahimutang diri sa among mga panimay. Buhi pa si Consul Arcadio Dodong Aligrado. Amo to siyang gitawag Sir Dodong. Si Consul Dodong Aligrado mo'y amahan sa suod kay higala ni Iris sa ilang pagkadaga nga si karon Consul Julie Aligrado Vergara. Naminyo naman si Consul Julie. Si Consul sa Austria, dinis ato sa Subo ug sa Pilipinas. Dito may nanukad sa Sumilon. Kaya nitong higayuna, ang mga Aligrado naman maoy nagduma sa Sumilon. So nahimo na lang ilan ang develop ang Sumilon is a beach resort ni atong higayuna. Kato si Dodong ganahan jud kay itog andas dagat, ganahan to mga ligo, ganahan to mag-boating, ganahan ko siyang mobiyahe. In fact, usa sa iyang plano nga mag-boating gikan sa Subo padung Siargao. Kay ganahan to siya mangisda sa Siargao. Pero wa madayon tong planuha, nag-aeroplano ra padung sa Siargao, kay usa to siyang bucket list. Namatay na si Consul Dodong Aligrado. Pero usas labing halandumon namong lakaw, sa buhi pa siya, mutong among biyahe sa Sikihor. Dito namin sa Sumilon, may kahibawon sa iyang plano, ingon siya, mangatog tag Sikihor. Moingon gani siya, mangatog Sikihor, na ready na lang tanan. Ready na ang iyang bangka, ready na ang mga crew, ready na ang pagkaon, ready na tanan. So kami nalay, pa mahibaw, na mga tumiog Sikihor. So kuyog namo si Consul Dodong Aligrado, si Consul Julie Aligrado Vergara, si Iris, ako, og ang crew. Murang kamera mo dito. Kay ang ubang anak ni Sir Dodong, man makakuyog namo. I think si Mama June diri sa Cebu City, si Sir Jovi dito pa sa New York, sa Estados Unidos. Wa pa kauli din sa ato sa Subo. So kamera dito. Kunya mura manig gisagop ni Sir Dodong si Iris. Nga mo murag kamagwangan niyang anak nilang Consul Julie ug ni Mama June. So ako ra dili parente dito. So kuan buntag dili human jud pamahaw nang gikan mi sa Sumilon padung sa Sikihor. And of course kanang connotation bitaw sa Sikihor. So nangutan namin unsa man
Sir Dodong dili ta mga G. Ano mga G man ta? Kanindot ang Siquijor atong doon. Okay, ordinaryo na ganyan lugar ang Siquijor, dili na ngayon pangandaman, dili na ngayon nga kahadlukan. Ako na ibawa na yung tuyo dito Siquijor, doon sila'y yuta nga gustong paliton. Unya, mo ato siya Siquijor kay iyang sungko ng tag-iyas yuta, iyang pakigsabot-sabutan sa yuta na naba mga dokumento, maka padayon ba ang transaksyon, kung sa pa ibang mga panginahanglan, and I think apresyo kung pila gyud ang final na amount na ilang ibungat sa yuta dito sa Siquijor. Kay dugay na kayto si Consul Aligrado nga gustong magtukod og beach resort diya sa Siquijor. So, lawig na mo ang among pangu sa mga tripulante si Rody. Mao man ay paborito ni Sir Dodong na mga crew silang dok-dok ug kaubanan. Niya pagka nagsugod na miglawig, diha na mis tunga-tunga gis dagat. Nahadlok ba ko nga bawd ba ko noon sa Siquijor? Pero jo bawd linaw kay dagat mo lanahon ang dagat, hapsay kayo among biyahe. Tunga-tunga na gyud mis dagat na di nakakakita og yuta. Pulos na lang gid dagat bisag asa ka lingi. Mitudlo si Sir Dodong na ay naglangoy sa among atubangan. Tan-aw mi tanan, uy, dagko kay isda ba? Muraog nag-una na mo. Nya murag kining nagsigi og ambak-ambak. Siya may makaila siya dolphins. So mga dolphins dito sa unahan na mo. Tan-aw no yung mayo na mga dolphins kay gidungog man na dihang dapita daghan kayong dolphins. In fact, na dolphin watching sa Negros Oriental. Kay maagian man na dihang dagat. Daghan ko na dolphins diha. Wa na kaabot din sa ato Sugbo. Sahay daw na dolphins nga makitaan diri sa May Maribago, sa Blue Water. Pero dili gyud kanunay. Dili pariha ba sa mga tuki o sa mga butanding diha sa lungsod sa Oslo. So, tan-aw nami sa dolphin sa atubangan. Ang distansya mga 100 meters, 150 meters, layo ra. Dili kay siya dool. Sus paglingi na muskilid. Nanam si dolphins, na naglangoy-langoy sa mong kilid, murang niubay ba na mo? Paglingi na musluyo, nanam si dolphins. Basta sus. Ang among palibot, kusog man kayong dagan sa among pump boat, gilibutan nami og dolphins. Ang estimate ni Sir Dodong sa dolphins, mga kapis gatos, as in, pertigyong daghanas dolphins nga nag-ubay na mo, padung Siquijor. Matulog kayo mo sa Iris, magical. Siquijor is really a magical island. Asa gugad to? Sus. Di, yun min katuo sa kadagas dolphins nga nag-ubay na mo. Niya, si Consul Julie, batanon pa mamina itong kigayo na, dito hapa sa kanang part sa pampot nga flat, dito siya hapa. Iyang, ingon siya, ako'y video. Iyang givideohan. Ito kami sadya na may kaayo. Ingon siya doon magsaba-saba ta para mas mudaghan pa yun. Saba-saba may maayo aron nga. Kay magsaba-saba ko no, mudugok man na mas daghan dolphins. Perting daghana. Sus, dili tiya lito 100. Kaping yun to gatos. Kay, wa bitay, makitaan ba ni mo sib nga, naminaw ba kasib? Makitaan ni mo nga, wa gigintang, wa gigap. Mura ba og tibok palibot imo makita na ay dolphins nga naglukso-lukso. Dili dolphins nga nanglangoy lang. Dolphins nga sige lukso-lukso. Maka-imagine ka kapis gatos ka dolphins nga sige lukso-lukso sa imong palibot. That lasted mga 10-15 minutes. Perti dugaya. So, perti kinamulipaya, perti. Mura bag among kahibong ba? Among kahinangup. Masus kanindot sa pasundayag sa kadagatan. Kanindot sa unya, wa may gibuhat. Nganong nadani man to sila namo? Maybe kay kameray bangka nga ila nakitaan ditong bahina sa kadagatan. Or maybe naato lang niingon ang mga dolphins sa lida ta. Natay audience. Basta pertigin nilang sayo-sayo, pertigin lang ambak-ambak. Unya, samtang nag-irog, may paspasong kaya mong irog, nagsingisa sila gabante. Niubay sa sila na muwagin sila mabiyay. Hangtod nga
Nabantayan na mo ang atubangan, nagkagamay na lang ang mga dolphins, ang sa kilid nagkagamay na sad, ang saluyo wa na, nangawa na mga dolphins. Og wa na mi nakita nga bisag usa ka dolphin. Ingon na si Consul Julie. Ay, si Consul Dudong. Unsa man Julie? Klaro sa imong video. Sus, pagtanaw ni Julie yung telepono. Wa man din niya maon. Naon ang iyang kamera pero wa niya press ang record sa kamera. Muna nga, kining ako istorya ninyo, istorya ra ni, wa gid may ikapakita ang ebidensya. Kay sus ko na record pa to ni Consul Julie, kanindot adto. Haskang nindot, gasige siya og pan siya ang kamera, ga-zoom in, ga-zoom out siya sa kamera para maklaro gyud si ang mga dolphins nga nasigsaw-sayaw sa among palibot. Na anugon ang tanan. Nalimtan man niya og press ang record. Ya karon, naman yung mga panultihon nga wa gani sa Facebook, di na tinuod nga nahitabo. Wa gani sa Instagram, dili na tinuod nga nahitabo. Unang kasagaran sa mga magpakasal, magpabunyag, mo-hire o mga events organizer, mo-hire o mga videographers, mo-hire o mga photographers aron pagdokumento sa espesyal nga okasyon. Murag nituon na ba ta ba nga kung wa sa Instagram, wa sa Facebook, wa na tinuod nga mahitabo. Pero akong ipanumpa ninyo, tinuod na nga nahitabo. Wa lang may ikapakita kaya nakalimtan na yung record. Nya ko wa naman sa kumang litrato, wa na sa kumang video kay na naman si Consul Julie niya. Di nakakahuna-huna og video eh. Mo di ko gabasol ni Consul Julie nga nakalimot og press sa record kay pertig yung ninduta sa talanawon. Human adto pag abot na namo sa Siquijor, hunas man kayo. So di mi kadunggo, layo kayo ang among masangad naman ang among pampot. Layo kay mi gikanaugan, taga-tuhod pa ang tubig, niubog na lami perting layo gikan pa sa baybayon. Unya pag abot na namo dito sa Siquijor, didunggo na gid mi, gisabot daan ni sa Dodong ang iyang tag-iya yuta nga sugaton siya sa baybayon. So nangadto mi doon ni sugat niya, gigiyahan mi padung sa yuta. Yawa man milabot sa transaksyon, so wa na kay ko maminaw sa ilang mga istorya nga sigid na jugutan ang kumaudi niyang Siquijor. Wa may kalainan ang Siquijor sa atong kabaybayunan dinhi sa Subo, mauraman. Pero ginan kong aris ayaw dihagkuan ha. Pagbantay ha. Kaya di ka mo buwag sa grupo ha. Pero ako, mukumpisa lang ko ninyo, ganahan jud ko og swing. Ang sulod akong ganahan duyan. Bisag asa ko mangita gyud ko og swing, labi ng mga resort, mangita gyud ko og swing. Una na kong anha sa Blue Water, ngita din ko sa ilang swing. Ako, sige, mig swing dihang tray. Bata pa kay ni sa tray ako salam ang pag-ubang ko ni Iris. Basta bisan asa ko mangita kog swing. Sus dito Siquijor, namang kinukit ang swing. Kanang nindot bito kay nga swing nga. Murag sa nataran gud sa bay, pero ang bay way kural. So makasud gawas ra ka. Unya, dako kay hawan sa bay, nga na swing. Nya way nagduwa. Dunay mga bata sa unahan, pero way nagduwa. Wa ko mananghid. Swing na ko. Sus, hadlo kang Iris. Ingon siya, ikaw, wa ka mananghid sa Siquijor. Maunsa ka diha. Basta lingaw kay sa akong swing. Wa man siya nahitabo na ko. Yung, pagkaon, lingaw na kayo ko sa swing. Nahuman na silang sa Dodong og istorya. Yung murag, huwag hapon sila magkasabot kay mura og kuwangan o mga dokumento unsa patoy uban mga problema sa papeles. I think naambot nadayon ba ang transaksyon o wa. Pero wa mi magdugay sa Siquijor. Wa na mi magpaabot og paniudto dito sa Siquijor. So na mauli na mi unya dihay mga labas kay mga kinason among gi dili to kinason kana bitawng katul kayo sa imong kanang pataka lang ka og pero lami kayo si swaki ba ang tawagan daghan kayo. So gipakyaw ni Consul Dudong unya nangaon mi og swaki nya namalik na mi sa sumilon. Pero hantod karon di kong kalimot atong kapis gatos ka mga dolphins nga ni sayaw sa among balibot. Human adto daghan na kay kong madunggan nga mga before adto daghan na kay kong nadunggan nga mga istorya sa Siquijor. Ako mga classmates sa Polsay sa una sa University of San Jose Recoletos, doon naman may guwapa kay classmate nga
taga Siquijor nang imbitar na mo ng mga tumig Siquijor. Kanang weekend ba, kanang no, doon ay mga adlaw nga way klase, aron mataas-taas ang bakasyon sa Siquijor, at tuloy mo puyo sa ilang bahay. Ni kuyog uban akong classmates, ako wadjog kakuyog. Siya ning Serge Rimonde, uban ni Tony Chiking Shares, nakaadto na sila sa Siquijor, wa sa jug kakuyog. That was the first and the only time na nakaadto ko og Siquijor. What an adventure. I-escortan mi og kapis gatos ka mga dolphins. Ako bitaw ina sa Iris one time, drawing nga nagudwars. Sa mahinumduman na nimo sa naapa sa imong imagination, sus kanindot adto. O sa ni akong buhaton tingali pero di mo ko mo drawing. Unya kurog kay ko og kamot. Basta sus minuta ka adto sibog na videohan pa to. Ang mga dolphins nga nagsayaw-sayaw, nagambak-ambak, naglangoy-langoy, ubay sa among bangka. Pagkahuman adto, ganahan ay ko kung maminaw, parting Siquijor. Kahinomnog ko diya man ko'y amigo nga taga Siquijor. Na dakong opisyal sa Department of Interior and Local Governments, DILG. Si, wa na ko kahinomdom sa iyang first name, basta Mr. Ligutom ang iyang ngan, iyang apelido. So, nangita ko siyang numero, asa na siya, sus, nagkita namin sa Facebook Messenger. Pero wa na siya magpuyog sa Siquijor. Retire na din siya sa DILG, kung niya na siya magpuyo sa Subo, sa Cebu City. Pero of course, magpaulian siya dito sa Siquijor. Siya notisya na ako sa mga dagkong panghitabo dito sa Siquijor. So, noon ako nahibawan na nakaadtog Siquijor. In fact, doon naging siya proyekto dito sa Edison de Los Angeles. Kaya nagkontraktor naman sa Edison de Los Angeles. Kasagaran ining Edison ay tukuron mga public schools, mga school buildings ang iyang tukuron. Dito siya Bohol, so sa pila ka buwan, humas Bohol, dito siya Siquijor. Ang buhaton ko ng Edison, gato niya Siquijor, magdasya siyang kaugalingong sakyanan, sakay siya og Roro, padong Siquijor. Nindot ko no kaayo ang Siquijor na iyang naatuan. Lain ako nahibawan na ganahan sa kay Siquijor ang anak ni classmate Yul Julia. Si JL, mo among gitawag ni siya og JL, mo ni usas labing idlas nga ulitaw dinhi sa Subo. Daghan na kay mga higala ning kuno sa amon ni magminyo, kay daghan kay ni og sus ngilngiga mga girlfriends ni JL, mga Miss Mandaue, mga Miss Cebu City, ngilngiga ni mga girlfriends, yung mga foreigners. Siya na girlfriend nga Espanyola na puting gwapaha. Unya napatudlo ko siya, napagiya ko siyang Iris, kung siya nindot suruyan sa Spain. Naasa siya maka-eskwela o Spanish, kay in love kay siya ato Espanyola na. Nilarga man ang Espanyola kay murag bakasyon naman itong iya din sa Subo. So ano, di magina mo trabaho kuno ng mga long LDRs, mga long distance relationships. So na. Pero sa kasal sa iyang igsuon na si JR, naingos JL na mo, ako'y sunod pakasal. Gumawa ba? Kanusa man siya, wa pa. Pero akong pakasal atong Siquijor. Niya akong bisita 50 buok. di siya mag-imbitar sa tanan ng mga higala. Ang iyara ko ng mga ginikanan o musuod ng mga higala. Pero Siquijor ko siya magpakasal. Kaya para niya, nakaadto naman siya sa Siargao, nakaadto na siya Boracay, nakaadto na siya Vietnam, nakaadto na siya sa nakalilaing kanasuran, wa ko makalabaw sa Siquijor. So hantod karon ako kahibaw kung nakapalit ba ang mga aligrado o beach resort dito sa Siquijor. Pero ang kamanghurang anak ni Sir Dodong, murag nipanaw na sa lay kalibutan si Sir Dodong, na diyang ako nahibawan, ni Sir Joby. Si Sir Joby sa karon ibalik na og New York. Human siya ni puyo og pila ka tuig dinhi sa ato sa Subo. Nakadesider sila nga adto na lang sila tibok pamilya mo puyo sa New York kay nang eskwela pa man ang ilang mga bata dito. Tas maayo manggod ang educational system sa Estados Unidos kaysa dinhi sa ato sa Subo ug sa Pilipinas. Ako nahibaw-an ni Sir Joby, siya may nakapalit og yuta sa Siquijor. Unya nagplano siya sa retire na nila or kung makakita sila og chance, magtukod na sila og bay diha sa Siquijor. So ako siya pangutana, ngano of all places Siquijor man ka magbay? Ingon siya, impress ko no kay siya. Kay murag uyab pa sila ining iyang asawa nga si Ann.
mga batanon, gabar hopping sila, unya inom-inom, hantod na mauli na sila lawom ng gabi susbuntag na, nahibawan niya, napilin ang iyang bag or pitaka. Wala siya kasiguro unsa nga bar ang nabinlan. Maybe ang katapusan nga bar. Kay otherwise, di na sila kabayad or unsa. So pag kabuntag yun, namahaw na sila, ilang gibalik ang bar. Nga ilang nahuna-hunaan nga mo'y nabinlan sa pitaka ni Ma'am Ann. So sibaw mo, diha ra ang pitaka. Wa maunsa, wa mawa, wa sila lipat-lipata, wa sila linggaw-linggawa, diha ra ang bag. Og ingon si Edison de Los Angeles, mo na yung napanid-an sa taga Siquijor. Buutan ang katawhan sa Siquijor, mapination, mahigalaon. And I think there is something about small islands na ang katawhan mo behave tungod sa peer pressure. Kaya di man dako nga isla. Ug mo na ko napanid-an sa Batanes. Ganong buutan dito sa Batanes, ang mga motorsiklo na nagtangag pa ang yawi, biyaan lasdaan, dili ilak. Ang mga bay dito sa Batanes, way mga kandado. Ang explanation ana ni kanhi Budget Secretary Butch Abad, na ako na interview party ana, ingon siya, because we are a very small island. Kung magpabadlong may, mahibaw ang tanan namong mga silingan. Sumurag ang gwardya namo ang tanan nga mga silingan. Maikog mi, mauwaw mi sa amo mga silingan, sa amo mga higala, sa amo mga kaila, sa amo mga katiguangan na magpabadlong mi. So as much as possible, dili mutuman jud mi sa mga lagda. Mao na nga diha aras Batanes nga dunay honesty store. And I think kung doon na siya tukurong na honesty store sa Siquijor, magsilbi sa tungod anang pressure sa usa ka gamay nga isla na nag-ilhanay hapitanan dili modify sa mga lagda. So doon ay mga lugar na atong masuroyan sa atong kinabuhi nga di na nato makalimtan. Sa akong bahin, andi na ko makalimtan mao ang Siquijor, bisag pila ra ko ka oras, wa jud gani ko ka kaon o pagkaon, wa gani ko kapuyo ug usa ka gabi o usa ka adlaw man lang dito sa Siquijor, pila ra mi ka oras niya na nakay ra sa din balik sa among bangka tungod atong kasinatian. Nigi-eskortan mi og mga dolphins, and of course tungod sa mga subsequent stories. Mahitungod sa Siquijor, human ni adtong among halandungon kaayo na biyahe. And of course, ikaduha na lang sa Siquijor ang Batanes. So, kung musugod na sa si Dr. Iris o panglaag sim, akong isugyot mga tutag Siquijor. Kaya dito naman yung Batanes niya. Layo mo kayong Batanes sim, sige sa bagyo dito. Karon sulod-sulod ang bagyo sa Batanes. So, maunay, among sugilanon. Karong hapuna, naguluhag Siquijor. Unsa may labing halandumon nga mga lugar na inyong naduaw. Unsa may inyong labing halandumon nga kasinatian sa mga lugar na inyong nabisita. Kinsa taga Siquijor nga nagtanaw nato karong hapuna, unsa inyong ika-rekomendar na labing maayong suruyan, labing maayong tan-awon, labing maayong kanon diha sa isla sa Siquijor. Ibutang palihog diya sa itong comment box ang inyong mga komentaryo o inyong mga rekomendasyon. Aron magsawa na ita, ang Bohol di sa Diglagyo, ha? Kung ikatulo ng Bohol. Human sa Siquijor, Batanes, Bohol, ang sulod akong ika-rekomendar, Siargao. Pero ang Siargao, good, murag commercialize na kaayo. So, wa pa ko kaadtong kalanggaman ng isla sa Palumpon. Nga mo ba yan akong lungsod nga natawhan? So, usa sa rasip sa atong mga projects. No? Kung so, kasi karon din si Iris, di paganahan nga masuroy, di paganahan nga mabiyahe tungkol sa iyang problema sa iyang mata, kuman sa iyang stroke. So, nialang una mi sa amo panimay magsibya. Uban ni Sibi, o uban ni Dr. Iris, daghan kay salamat sa inyong pakiguban namo karong hapuna. Maayong dayong kilom-kilom kanatong tanan.